Wala ka bang galing, nakapamaripil gani, mauraga ka kapitan. Gabi po. Ngita karon panahon na, oy. Asa ako mangita ini komputer sa kuha. Tapos magagad ng kapitan. Sakto. Kaya ako ihatag as hindi. Sakto gini karon sa kainit. Madam, may buntag sa tanan. Ako di ang muganay nga kapitan din siya inyong barangay. So, nakoy gamay nga pahinungod nga sinyo, madam. Ay, gawata ka rin as hindi protos. Muna yung bagong uso karon daw. Muna ang bagong uso karon, ma'am. Pero init kayo, sakto kayo, tambal sa uhaw. So, ay kalimti, lumirisay sa baluta, ma'am. Op! Unsa man imong tirada diri, sir? Ano man kinsa man ka? Wa ba ka kabalo nga kini ako mudagan niya po kung pagkakapitan ani nga barangay. Unsa man imong Askin di frutos. askin sus? Wa ka kabayan ng askin di frutos. Mo na imong ihatag sa mga tawo nga mubutar sa imo dire. Ang angay nimong ihatag karon kay mahal kay mga bugas karon ug mga pamalitonon, kini mo angay nimo ihatag bugas o pitsaw. So dam, ayaw ko kalinte sa numero 7 sa Baluta, West TV. Dam, ako mihatag sa inyo ha. Sakto di sa kainit karon, kainit kayo. Tambas ka uhaw. Muna mong ihatag, may pagmuli ka dito sa inyo. Pangitag pamagi para mapildi ko nimo, kaya dili ko magpapildi aning eleksyon. Mauraga ka kapitan. Wala ka bang galing, nakapamaripil gani, mauraga ka kapitan. Grabe po ka ba yun, maninood, man po ka personal, naman kayo na imo abay, sa bagsunod na ganin. Oh. Munang, ako nimo, mupasi na ako daan. Sige. Pabalik ako, hulitin nyo sa part 2. Buhata, ayaw istorya ha. May isang igual itong druga ni kapitan, no? Nangatag sa bugas ng lipods. Mangitaw kumagi. At ang iyang part 2.